kabalo magyud ko nga kanang inyong pundok dili gyud na ang Ginoong Kristo. And don't worry, pag oras og mahitabo nga mohalin ko niini nga kinabuhi adi may mabalaka. Tungod kay ang simbahang Katolika bisag patay na, nakabenepisyo gihapon mi sa pag-ampo sa simbahan. Nakabenepisyo gihapon mi sa mga indulhensya nga buhaton sa simbahang Katolika. Kay if in case nga mga matay mi nga among kalag mubuwag diri sa among lawas, nya syempre ang among lawas mo uli sa among nga among kalag kung tawag ini nga palaron sa Ginoo, pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, tan-awon niya ning amo ang gitawag og gibuhat, dili madiretso og impierno. Dili mi adto gi impierno, kun dili agi mi dito sa purgatorio. Ang kuyaw kamo mga matay. Nga naman number 1, amo mi purgatorio. So mga matay mo na magud mo gitawag og sala. Posible man nga mo kasa nya pagka man purgatorio. Sigurado gid mo sotoy gid mo sa impierno. Ikaduha, wa pod mo tawag ang pag-ampo para sa mga nangamatay na. Sigurado gid na. Wa lagi mo tabang ninyo dito kung asa mo mapahimutang, wa lagi mo tabang ninyo. Okay lang mapurgatorio. Kaya sigurado mo nga, hindi na ka ma-impierno pag nalakas purgatorio. Pag ma-impierno ka, sigurado yun. Bisa pag kamilyon na mag-ampo ng pastoy ninyo, mahurot na lang, bukog sa inyong pastoy, tinuwad-tuwad, pag-ampo pa yung kalag, di na yun mo malingkawas. Nga naman, gawas nga, wala mo ni kooperar sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa krus, ang gihimo pag yun ninyo, naging kompetensya pag yun mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo.